lakaw din, wa may sakyanan. O ganito no? Di daw baya na maganda kang kay mga adik yari. Para mga bugoy-bugoy ba? Sure ka? Dili uminyo kaayo bro, nari ko na yari. Basing jud, no? Pag yung mga sakyanan na unsam tawing lugar. Linaw pa ni uy. Wa pagitaw mga agi. Uy. Diba? Oh, Nakita lang ta bugoy-bugoy ani unya ron. uy. Pag Uy, yung mga kinsa man sakyanan, to? tanaw. Uy, bugoy-bugoy siguro ni ba? Ay, gani. Kagamatoy ra ana. Ayaw, di ka magkumpiyansa ba? Kaya basi dahil ka sa mga kagrupo ba? But kagamatoy ana mo ni bugoy-bugoy nila. Basta lang lagi makuha ka mo. Dagan dito bahala ka. Chill up. Ako rin balan ikaw gyud ba? Burag ko man gyud kay ka, di ba? Mo na Ginagawa mo. ha? Mas dako pang kumuna ko, kaysa sa imong naong, Ano may kwan mo, Agay!